Sa Mandawi City, gipahugdanan ang inspeksyon sa tanan nga maggawas sa ilang mga Pinoyanan. Pangayoon yun ang quarantine pass o valid ID. Lakip sa gimonitor ang sitwasyon sa kamerkaduhan. Ang report ni Nico Sereno. Sa Maydan G. Uwano, Barangay Ibabaw, naabta namo nga nag-random inspection ang mga personnel sa Mandawi City Legal Enforcement Unit. Kuyog ang pulis gikan sa MCPO, ilang giinspeksyon ang tanan nga nangagi. Gipamara ang mga nagsakyanan ug bisan ang mga naglakaw. Papresentahon sa ilang quarantine pass ug ID ang mga tao. Kay ang uban gud nagsige dalag panggawas nga nagbuo talaga gawas ba. Nga wa sila dalang mga quarantine pass. So may tabo, open na lang sila magagawas-gawas. Ya, may tabo na sir, wala sila quarantine pass. Papaulion din na namo sila sa ila. Nanawagan ang mga otoridad sa kooperasyon sa mga tao pagtuman gyud sa stay-at-home order. Gawas lang sa mga importante kaayo nga lakaw, pagpalit og pagkaon ug tambal. Naagi mga gahig nga di gyud bitaw para nila mura ragwa ang ECQ kita diri naning kamot nga i-implement strictly ang tanang mga lagda, tanang mga regulation. May upat ka teams gikan sa maong opisina nga naglibot sa dakbayan kung natuman ba ang ECQ o baka ang curfew. Stansel to diha, ma'am, sir. Dili lang to magsikip. Pag sinaktan na yan ta. Samtang kuha kini sa regular sab nga pagsusi sa legal unit sa sitwasyon sa kamerkaduhan. Tahas nila ang pagmonitor kung natuman ba ang social distancing sa kamerkaduhan. Gilimitahan ra ang gidaghanon sa mga makasud sa merkado. Uban ni Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak.